Karong tuig 2025, kaduhan na gironda sa miyembro sa Davao City Police Office ang mga illegal nga quarry didto sa bukid sa Pakibato ug Malabog. Apan, bisan pa niini padayon gihapon ang ilang operasyon. Mitaho ang mga residente sa News 10 Philippines nga dayag ang illegal nga pagmina sa ilang mga sapa. Nagduda ang mga residente nga nagpakabutabungol ang taga Department of Environment and Natural Resources sa pagpatuman sa balaod. Kung kaniadto, dunay legal nga quarry sa Pakibato, gikalipay kini sa mga residente tungod kay di mano ug ang mga trabahante ang mokarga sa balas, bato ug gagmay nga minerales. Apan, pagsulod sa mga illegal quarry operators, nagka-high-tech na ang ilang operasyon. Dagko nga ekipo ang ilang gigamit sama sa payloader, excavator ug mga bulldozer ug usa ra ka tawo ang nagdumala niini. Napadaplin ang mga residente ug wa nay panginabuhian. Dungan niini, nawala ang mga legal nga quarry operators ug nawadan usab og panginabuhian ang mokabat 60 ka mga pamilya didto sa maong lugar. Kaganina Marso 4, akong gikahinabi ang usa sa unom ka nagpadala og impormasyon sa News 10 Philippines. Ang quarry diri is totally wala na gyud siya permit. Then ang ikabo mong good katong old na mga ang old diri nga mga resident is nawadan og ginabuhi. Kay dati na quarry diri nga na permit unta kanang sa Mantower lang ba. And then na-stop siya tungod kay nag-dominant naman kining mga bagong quarry kining mga makinarias na ba. Samtang akong gikahinabi ang usa sa mga mireklamo, akong nadungog ang tingog sa mga sakyanan nga nangagi ug ang pagbakbak sa mga bato duol sa ilang sapa. Nay niagi karon truck sa kabo. Kita na ko. Dili sila magkuan og oras. Nang dili may designated time nga magkuan sila. Ang timing ra pud sila ba? Bunpan gabi na pud sila bari krisyo. Inya naman ka ng sentro din na sir kada adlaw nganong wa ka badlong. Ambot nila kay picture naman nila. Kung padayon kining mahitabo, unsa ang epekto kanato? Dato kay gipicto una nawad-an tong mga panginabuhi itong mga dating residente dire inya kadua kanang mga ang karsada namo puting lapuka abog kung ilapok abog. Una nang nagpahibalo si Davao City Acting Police Director Colonel Hansel Manantan nga duna pay kapin usa ka gatos ka illegal nga quarry sa tibok dakbayan sa Davao. There will be more operations that I can assure you of. Balik uli kami sa sa ground to implement the consents of the violators sa environment violation. So you expect for more from now on. Maybe within the week or by next week mag-implement uli kami yan. Marami. Hundreds. I have a list per station. Even they have permits, kung there's such obvious violation, we will cause the confiscation of the heavy equipments and the closure of the quarry site. Kahinumduman, nga netong Nobyembre 18 tuig 2024, 13 ka mga individual ang nasikop sa National Bureau of Investigation didto sa Upper Tamugan, Marilog District. Ang operasyon gihimo subay sa report sa City Environment and Natural Resources Office apan nahilom na kini. Ang mga dinakpan nga suspect nag-atubang og kasong paglapas sa Republic Act 7942 kung nailan usab nga Philippine Mining Act of 1995. Samtang gipasangilan sab sila nga milapas sa Presidential Decree 1586. Kay nagkinahanglan nga ipatuman ang Environmental Impact Assessment Standards lakip ng pagkuha og Environmental Compliance Certificate. Tataw kaayo nga napatik sa Republic Act 7942 ang balaod nga nagdili sa dili otorisadong pagkuha sa mga minerales ug ang pagpahamtang sa silot sa dili pagpatuman sa legal nga permit ug lisensya. Ug aduna pay Presidential Decree 1586 nga nagtukod sa tanang lakang sa pagpanalipod sa kinayahan. Nagmando sa tukmang dokumentasyon ug pagsunod sa dili pa magsugod ang bisan unsang kalihukan sa pagkwari o pagmina. Bisan pa man sa mga balaod, daghan gihapon ang milapas ug daghan gihapon ang naa sa otoridad nga wa magpakabana. Karon nga nanawagan ang mga residente nga unta dili na mamahimong murag dula sa iring ug iro ang pagpatuman sa balaod ug ipakita sa mga environmental offices ang ilang dedikasyon sa pag-implementar sa balaod kay simbako. Kung naay trahedya tungod sa pagkulang sa pipila, daghang katawhan ang maperwisyo ug posibleng daghang kinabuhi ang makalas. Edit Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe! Lalaki, sir, oh.